tuon na kung nakaabot namin sa area kaya na yung mga balay mo nakita og naa ang mga sakyanan pero dili pa man dai mao. 5 pa ka kilometro among agian pa. Tapos anak na nakay ang mga kauban sa likod ng mga taga sa to sila. Ito na mga balay-balay. Halag mo ko gamay kay may mga sundang ang tao. Delikado nga na ang yuta oh. May mga sundang sila. Tapos kani andalan tanawa andalan. Online at mobile app, siguradong ang bawat makabayad ay may kaagapay. Bayad Center, para sa tulad kong makabayad. Hindi pwede. Ano man ang nabili mong gawin, hindi pwede gusto lang. Dapat ang kinig, dapat sinusunod. ko ka drive good. Concentrate na kayo. Piliin mo. Lala. Trail gid kayo. Pas mangiba di ba? Sa una gauna na ko kanang mag-enjoy sa dalan literal. Over dili na ni mao akong gina-expect na enjoyment. Off na imong intel ba? Ikaw man na intel pre. Ang as in ang daplin gid niya pangpang na. Ito pag yun oh. Ang daplin pangpang na bes. Ang daplin pangpang na tapos ang agian mo grabe ka mga dagko kay may mga bato, bakilid kayo. Tapos moagi pa mig sapa, dai sapa. Spillway. Ubay na akong bukol ano nga kalaki ni. Aray. Nice mo. Wani ba mangima ni ba mangima off-road. Off-road man. Adventure kayo. Off-road ang among yagian. So among sakyanan ani. Nga. Bago para ba na ako rin na-purchase in town, inutang ko pa na ako rin na-impas. Oh, among dito ro mura nag-iro ka nang sakyanan bitaw stop tay sakyanan. Tango-tangong ulo. Ay, arang-arang. Ay, aray. Bro, tulisod nila. Ay. Ang hadlok naman niya pangpang. Ang pangpang kay bag mo di iyas ba? Daba. Bako ka na uy. Ay, yung binong-binong niya, kilayo na rin ba itong guide? Kanin diri ba magkinaon sa bitaw? Kung magkinaon sa baking. Ginuko ko din. Gusto pa kumuli sa sabakan sa kumbana. Sa town. Uy, para ba ko iliwat in town? Damay, tinunanay ba? Tumalinoon mga boy. O pag gani kakita sa forever po si Jovan. Okay naman ang walay forever pero na may perfect together. Wow! Uguta kay sa sling sa bako. Ang iyang kaugot kayo. Sabas kaugot sa dalan diri. Ibaan mo po tayo ni mo ba? Ibaan mo po tayo ni mo ba? Ni mo balik yun. Uy, balik po kay Nigatang. Kulbaan mi gamay ginaw kay ana mong guide na mo nga balik o banog unsa na ang ipakuan. Ni pabalik mi na aday kuan, aday ka mosalubong ni namo dayong dako nga sakyanan. So inaning nitabo one way. Yan na gini. Murag maugman may balik-balik atras sa banti aning klakyan ni. Sugad-sugad sa akong paglaag-laag. Aya po kabot sa inaning nga lugar nga naday inani. Pagkain kung ang amoy ay masangsang, kung matikman ito'y laging hinahanap, paborito ng karamihan. Si Aling Kulasa, nag-ulam ng talong na may bagoong, ito'y
dinagdag sa itlog na pula, kay sarap ng kain niya. Itong si Mister na isang driver, may uwing Unsa na sir? Paligya. Ay, matras pa rin siya. Matras. So ungot. So naka-decide ko nga magsakay kog motor. Maniguro ko nga balabal kay pasig patras ng sakyanan nga naguna sa mua. Di ko madamay. Ulong pang. Polog sa pang delikado. Lapay ka sunod sa mua. Trigger. Yan eh, kalisod ang ilang dalan. Punta kung gusto makita ni nga video. Punta makauna-una po ta og ganang kuan. Extend some help para sa ilaha gyud. Na ako sa lugar kung haing gitawag ni og kinang isa sa mga food basket sa kanang Bukidnon. So daghang kinang produkto ni nga nice kinang mga produkto pero ang problema gid diri ang dalan. Kaya bisan pag kung sa katsada ilang produkto sa ilang lugar, kung yan ang dalan, pag abot sa Cagayan de Oro, punog na ang tanan. Sha